Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanilang tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Marlene. Sa dili pa nako sudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na nag-uluhan, ang pag-ibig kong ito. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, manangitan ako ninyo nga mo ato kong bakulod. Mag-unsa man kas bakulod, Merlin. Manarbaho ko, ma. Oh, kung namin hindi ka din sa ato manarbaho na. Ma, wait klarong trabahoan din sa ato pa, uy. Ato na ko sa bakulod kay magpatabang man ko sa kong mga igagaw dito. Ay, Nyaod sa bandong, ato di palargahos, Merlin. sige na lang. Pag-amping ba ya dito, ha? Opa. Ikaw man ko di ay ni, gaw Marlene. Ako in town, gaw. Ano ko tayo naabot pag-release bakulod, uy. Na, dilakay ko dito sa amo, gaw, uy. Maong nani ko din kay mangita kong trabaho. Kung saan makatabang ka na ako, gaw. Ay. Sa tundira lang, good. Ay, wala problema gaw, uy. Tabangan di ka nga makasud og trabaho. Salamat, gaw. Salamat in town kay nakasulan kong trabaho ng Miss Bakulod. Nagsuldo na ako. Magpadako nila mama o papa. Onya, kumusta man imong trabaho, kaw? Okay na, gaw. Nalingaw naman sad ko. Aw, mahinuon. Salamat kasi mong pagtabang, gaw, ha. Nga nakasulan kong trabaho. Kanang ayun ako na aoy noon sa baya ka. Kanang gaw. Ah, Naaday gusto makiila-ila nimo. ha? Kinsa man? Akong friend, nakitaan man kami nga nagkuyog. Nangutana siya kung kinsa ka. Unsa man na, Ilonggo? Dili uy, si Buano na siya, taga Negros na. Nya naa lang sa nagpuyo dinhi. Ah, mao ba? Mo ano niya to dinhi ha? Gaw, mo na akong giingon nimo akong friend, si Jomar. Mar, akong guwapa nga ikagaw, si Marlene. Eileen, Hello? friend mo to, ha? Oo ba? Eileen, Uy, Jomar, ikaw mo din na. upauli na ka? Okay lang mo kung ako kayo hatod? Okay ra, uy. Gaw, gihatod lagi kang Jomar. Iya mo kong giat ngayon paggawas na ako, gaw. Kaya ako na kong ihatod. Ayay ka, duda ko inida. Ano naman, gaw? Naibog tingali na sa Jomar ni mo, gaw. Unsa? Salamat nga ni Kuya ka na kong snacks, ha? Friends na baya ta. Uy, naunsa ka, uy. Ha? Kitutukan ang kukunin mo. Di ko mapulaan nga matuto kay gwapa kay kagad. Jomar, Maisulti di ko ni mo, Lin. Alam pa suko, ha? unsa man na? I love you. Jomar, May chance ka ko, Lin. ako na baka dising sukton sa... Malihilo mo ko na. May paglaong ka ko ni mo. Unya, kung sukton ti ka, dili ko na mapasakitan. Di ko na mahitabo, Lin, kay lata kayo ka. Unya, unsa man? Ha? Kaya ba ta? Sige na lang, uy. Jomar, ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, pagit ko naibog lagi sa Jomar ni mo. Lagi gaw, uy. Maayo ka imo siya gisugot gaw. Ako na lang gisugot gaw, kay ganahan sa kuniya. Ang hinuon sa buutan mo na sa Jomar gaw. Masa na ako nakita niya daw. Good luck sa inyong relasyon daw. Hapit naman di ko mag-usa ka tuig dinis bakulod. Manangit ko sa kong amo nga, mapauli ko sa amo. Bug ako sa pabawon si Jomar. Mukuha ko ni mo. Yan mo kuyog man ako. Aron ba makailasan ako ng mama o papa? Ngayon, di ka pa kuyog na ko? Pakuyog man. Lagi. Sige, pangandam. Kaya maglarga tag sayo. Salamat intawd kay na uli na dugkanak. Bingaw na kay minimo day. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ay, paande mapa.
Si Jomar, akong uyab. Maayong adlaw ninyo, nang, Noy. Maayong adlaw ni mo dong. Uyab day ka ni Merlin. Unsa man, dugay na mo nagkauyab, ha? Pataw din, Noy. O may kuyog lang ko ni Merlin kay mananghid sa ko ninyo nga magbinyo na mi. Uy, Mar, unsa man ninyo ko? Mga na, Lin, di kuyog ko nimo kay ipananghid kasi yung mga ginikanan. Kay magbinyo ta. unsa man Merlin, magminyo na ka? Ambot pa, uy. Uy, unsay ambot doon? Nakalitan sa kusgisulti ni Jomar pa, uy. Aw kada ka nag-uyab-uyab bang ka, unya mga sawa man nimo ning imong uyab, aw magpinihog yug ka. Mo. Ma, Sige, do. Dadangin mo mga ginikanan din eh. Aron sabutan na mo ang kasal ninyo ni Merlin. Wapag sa asawa. saba diha. Ang sugan. Nasuko ka na ko? Oo man. Wala ka mo na balag. Wala pa nga. Iminyo ito. Nalipay man ko nga imo kong gipakaslan. Nakalitan lang ko kay dili pa ba unta ko magminyo. Aw, mo di ay. Ay, nandog na ko nga. Baad to kaslain. Mau maniguro ko pakasal mo. Panggaan kit ko, Mar, ha. Mura gid ako pangayoon mo. Ayaw ka bala ka na eh. Kay mahalon mo, pagkaon tagit ka. Salamat doon. Dali. Ato lang. Ato lang sugda na ron. Pakakita na ito sa pagkakat. Tingnan mo, day. Mabdos ako. O, dong. Mabdos na ko. Wala ko tumahis sa binuang sakit. Mayo inaw, day. Kay may umaabot na tang anak. Aray! Dong! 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 Jomar! Okay, nang sarap. Dong! Sakit na kayo kong tiyan, Dong! Ha? Sige, madam ka, day. Dali. Dadong ka na ko sa ospital. Naon sa Miss Jomar. Sukad lang nabuhan ang among anak. Tagdugay na kayong mauli. Asam ka ni siyang pundo? Hey! Lord! Niabot ay. Okay. Dugay ang kable, eh. Nag-isa ba ako glihok dong, ha? Eh, mabdos ba ako? Mabdos ko ini ikatulo na tong anak. Karay kami. Hubog ka dong? So siya lagod. Huwag ka na, gutom. Lagi yung kwarta, bigay. Mag-inom sa mga kauban. Ipapalit na ng bugas ug sud anang kwarta. Na akong gipusan. Patagil ko gamay. Dili lagi mahimo dong. Are, dong. Unsa man ka iba mo gitapatan? Pangayuan, gani ka. Hatag! Kung di ka mabundog. Ako kung sila kwarta ang naan mo. Ano di ba mo hatag? Pagmahal biyan ako gitig minyo ako ni Moy. May malakas bago pa tayo minyo. Pinangga pa ko ni mo. Pero di mo naman ko pasakitan. Di mo naman ko napatan. Magmahay ka nga nakibinyo. Oh! Nagmahay ko! Kaya binakong kalipay ang imo ihatag na ko! Kasakit na di ay! At di na ka makagwanta. Layas ni! Pauli sa mong ginagaran! Jomar! Umiiyak ang aking puso, nagdurusa, aking nalala. Natulungan
anak ni Jomar, pero wa paghapon siya mausab. May mga panahon nga iya akong dapatan o palayason, pero dili ko makahimo sa pagbiya kay may tuloy na may kaanak. Nagampo na lang ko nga unta, mausab na siya siyang batasan. Ug dili na ko ni dapatan pa. Dili na nagutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka naman hikalan, kaagi ni Merlin, nga tika, tubuso ni ko saksenda. Uban sa awit ngayon kita ngayong awit nga nakamahan, ang pag-ibig kong ito.